Welcome sa Sambingay sa Kristohanon, mga minugbong istorya nga daghan ka makatunan nga mga moral lessons sa kinabuhi with supporting verses gikan sa Biblia o pipila sa atong mga viewers guys ginagamit nila ni as a preaching illustration. So kini atong content karon nga video alang kini sa mga Kristohanon nga puno sa guilty, puno sila sa kabugaton sulod sa ilang kasing-kasing. Kani magong guilt guys, mo ni ang makapabugat sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kung naatay guilty sulod sa atong kasing-kasing, may mga hinungdan na nanong na guilty ta. So nini nga video matubag ang atong pangutana kung nganong may guilty ta, may kabugaton sulod sa atong kasing-kasing. So puli matapos nimo ni nga video guys para makuha nimo ang dakong lesson ini ug ma-share pud nimo ni sa mga kaubanan nga may kabugaton sa ilang kinabuhi. So karon ato ang sugdan ng atong istorya karon ita maglangan. Istorya kini sa usa ka tawo nga saop, usa ka tawo nga tighatod og ani sa iyang abot. Usa ka adlaw ni ana kining usa ka saop maghatdanan gyud siya kada tuig, kada harvest sa iyang mga tanom, bisan unsa nga tanom, mga salagon man, mga utanon, mga prutas. Iya gyung hatdan og binukag ang iyang agalon. Tagsa ginakabukag ang iyang ihatod kutob sa iyang maani. So buto nga malipayon kay ang agalon kay ang iyang saop matinumanon nga naguli o naghatod sa mga bahin niya sa abot sa iyang uma. Pero usa ka higayon ni ana kining usa ka usa ka saop natugkan og kinaiya nga manikas siya, manglimbong siya. So instead nga ihatod niya dito balay sa iyang agalon tong iyang gilain na nga para sa iyang agalon, iyang gihimo, iya kining gitaguan. Ug wa siya mohatod na sa iyang agalon. Nasudlan siya daotang huna-huna nga matud pa niya. Ako ning gamiton, ako ning ibaligya para mas mudako pa ang ako ang income sa akong mga naani. So wa na mohatod tong maong saop. Karon nabal-an sa agalon nga nag-ani ang maong saop unya wala mahatod dito siyang agalon. So natingala ang agalon nga di man sa gihapon ning sa upa nga dili mahatod. So natingala siya and sa iyang pagkatingala may kaguol ang agalon nga wala na maghatod ang maong saop. Nakahuna-huna ang agalon nga siguro iya kining taguan kay basin barabada ko ang iyang income. So natagnaan sa agalon ang gihuna-huna sa maong saop. Unya karon kay tong maong saop kay wa man makatulog tungod sa guilty sa iyang kasing-kasing. Pag abot nag kilom-kilom magabi na samtang matulog na unta ang maong saop, wa siya makatulog tungod sa iyang dako nga sayop paglimbong nga natugkan siya og dautan nga huna-huna. So wa pa man yan mabaligya. So iyang huna-huna ang nagkagabi kay wa man siya tulog. Iyang ihatod pagkaugma. So wa gud niya palagpasi pagkaugma gihatod gyud niya dito sa maong agalon. Unya kining maong agalon nagpaabot di ay baling lipaya kay gihatod sa maong saop. Unya pagpauli pud sa maong saop pagkagabi na pagkatulog niya baling tawhayan ang iyang pagkatulog. Wala na siya guilty sa iyang kasing-kasing, wala na siya kabugaton nga gihuna-una, buto nakatarong na siya og tulog. So guys, di na takutob sa atong istorya karon. Ang lesson nga atong makuha niini nga daghan kayong mga Kristohanon pa karon nga puno sa kabugaton o guilty sulod sa ilang kasing-kasing tungod kay aduna sila'y mga nalimbong sa atubangan sa Ginoo. Ang Biblia nagaingon Galatia 6 versikulo 7 nga ayaw limbungi ang iyong kaugalingon nga magbaton kamo pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Kay kung unsa ipuga sa tao, mausab ang iyang anihon. Guys, ang makuha nato nga lesson nining mga istorya nga kung unsa day atong gipugas, mauusab ang ato ang pagaanihon. Nagpugas siya og kaguol og kasubo ngadto sa iyang agalon katong maong saop. Munang siya po nag-ani po siya pagkagabi, wa po siya tulog o grabe pong kabugaton. Nganuman, kay nagpugas siya og limbong sa iyang agalon. So sa atong usab nga kinabuhi, kung magpugas day ta og pagpanglimbong sa atong pag-alagad sa Ginoo, mapuno kita og kabugaton sa atong kinabuhi, mapuno kita og guilty sulod sa atong kasing-kasing. Ang guilty guys, mao ni ang pinakabug-at nga dala-dalaon sa mga Kristohanon. Kung may guilty ta, bugat gyud atong pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga kung unsa man ato ang mga pagpanglimbong sa tubangan sa Ginoo, ato gina siyang isugid ug ato ginang hinulsulan ang atong pagpanglimbong. Kay kung
unless nga dili nimo na masugid, dili nimo na hinulsulan ang imo mga nalimbong sa tubangan sa Ginoo, dili gyud ka makagawas sa kabug-aton sa imong kinabuhi. Munang daghan ka karong kabug-aton kay siguro adunay mga pipila sa imong kinabuhi nga nakalimbong ka sa mga nangangaging panahon nga wa nimo baliha, wala nimo hinulsuli og imo rang ipasagdan ang mao nga karakter sulod sa imong kasing-kasing. Ayaw pasagdai ang karakter guys sulod sa tong kasing-kasing nga pagpanglimbong, kay kaning pagpanglimbong mao ni hinungdan nga daghan tang kabug-aton. Unsay gingon ni Jesus kung nabug-atan ta karon, iyon sa Mateo 11:28 nga duol kamong tanan nga gibug-atan ug gikapuyan sa imong gipas-an kay papahulayon ko kamo. So guys, muduol kita sa Ginoo o ni atong isugid mga itag pasaylo, atong hinulsulan og di nato balikan ang maong pagpanglimbong kay aron nga makagawas kita sa kabug-aton sulod sa atong kasing-kasing. Ang tanang kabug-at nga niabot sa tuwa tungod na kay may nalimbong ta at tubangan sa atong Ginoo nga atong gialagaran. Ang Dios nakakita sa tanan mga binuhatan ug way makasalipod sa iyang mga mata. Mulapos ang iyang mga mata sa atong mga limbungan. So kung nakalimbong ta sa bisan unsang pamaagi, ato gayud kanang hinulsulan og atong biyaan. Kay kung dili nato biyaan, magtumpi-tumpi gyud ang kabug-aton nga atong dala-dalaon. Muna nga kung naa na tay guilty sulod sa atong kasing-kasing, lisod kaayo. Lisod kaayo ang guilty. Kining guilty manganak pagyud laing sala. Kung may guilty na ta sa atong binuhatan ya ato ng pasagdaan, mo resulta pa kini og muhimo pa kini og daghan pa pong sala. Unya ang sala mo resulta kini og daghang kasamok sa atong kinabuhi. Matud pa sa Biblia 13, Panultiyon 13:21 nga ang kasamok magsunod-sunod sa makasala. So di ta makalikay unya sa kasamok, no? Napatay guilty, napatay kabug-aton, unya napagyoy kasamok nga magsunod-sunod kanato nga bisag moyon ta nga muhawa ko ining dapita, muhawa ko ining balaya, may pay magbulag ta para masulbad ang tanan nga kasamok. Muli kay kas problema, na kay utang, muli kay kas kasamok. Okay, dili ka ganahag kasamok, pero ingnon ti ka guys, kung doon na tayo pagpanglimbong sulod sa itong kasing-kasing, kana sunod-sunuron kita sa kasamok, ug di kita makalikay bisan asa patamutago, kanunay magsunod-sunod ang kasamok sa atua. Muna nga para dili ka sunod-sunuron sa kasamok, o may kagaan ka sulod sa imong kinabuhi, duol karon sa tiilan sa Ginoo pangayig pasaylo, o ipakuha ang kinaiya nga limbungan sa tubangan sa Ginoo. Atong ipakuha kung ano naman tayo kinaiya nga limbungan sa tubangan sa Ginoo, nang limbong kita sa atong panahon sa Ginoo, nang limbong kita sa atong panalapianong bahin sa Ginoo, ang dapat iuli nga iya sa Ginoo atong natikas, atong nalimbong, then panahon na nga muduol ka sa Ginoo, pagpaubos ka og pangayig pasaylo sa imong nabuhat, kay ang Dios andam nga mudawat sa atua. Guys, hinumdumi nga atong kinabuhi pugas ani ra gyud. Kung nakapugas ka og maayo usab ang imong maani sulod sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing may kagaan, may mga maayo nga may tabo sa imong huna-huna o kasing-kasing. Pero kung nagpugas ta og dili maayo, mausab ang atong anihon. Dunay dili maayo nga may tabo sa itong kasing-kasing, may kabug-aton, may guilty, may kasamok. So dili mga maayo ang atong maani kung nagpugas ta o dili maayo. Siyempre naman, kung magpugas kag maayo gud ang imong anihon. Pero kung magpugas kag daot, alang-alang day mag-speak ka og maayo nga daot man ang atong gipugas. Munang guys, sugda nato pugas og mga maayo aron nga muani kita og mga maayong butang. Sulod sa itong una-una og kasing-kasing, may kagaan ta, may kalinaw ta, wala tay kasamok, puno tas giya sa Ginoo, munay nindot sa Kristohanon. So din nilang takutob guys, kung na-bless ka nining mao nga story, paki-comment lang sa atong comment section, and be sure nga naka-subscribe ka guys para updated ka sa daghan pa natong mga storya kung bag-o pa kani nga channel. Ayaw kalimot sa pag-follow sa atong Facebook page Sambingay sa Kristohanon. Daghan usab ta nga mga storya didto. Unya guys, kini nga storya daghan pug kang makatunan niini. Pwede ra nimo ning i-direct og click mo play ra ni siya. Kini nga storya puno punig moral lesson, daghan kang makutlo niini. God bless. Kita-kita ta sa next Sambingay. Glory to God. Yan tanang himaya.